30 minus 18, 12. Ah! Wah! Pataka! Pandamay. Ma, anong sigiram ka ginuktok dira sa amin? Gusto manggod ko magpariban sayon? Magpariban day ka, ma. Da, wala man tay kwarta, oy. Mangayo day kang papa, ma. Ay, wala man daw to si kwarta. Naa naman! Sigiram ganitog palitog manok. Da, wala lagi daw sayon. Wala lagi daw si kwarta. Pero gusto ka magpariban, ma. Gusto kayo, oy, para mo anyag budi akong naong. Aulat lang, ma. Mangita ko kwarta. Hoy, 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 asa ka mangitag kwarta? Ako rin bahala na, ma. Uy, guys, nawang. Nanong nagginuktok man ka? Nagunahon lagi ko, may panag-eskwela kong tarong sa una. Oh, lagi magmahay-mahay dayon. Muna ikaw sayon, mag-eskwela kag tarong. Arang sweto. Pito naman ko. Pero mo to kwarta dira, be. Saan man nimo? Gusto man ni mama magpariban, unya wala siya kwarta. Umaw ba? Mangita siya. Mao ganing nanghiram ko sa imo, kay nangita ko. Pila ba po iramon nimo? Sa kalibo, ragod pangriban. Na, wala yung kwarta sayon. Ihatag man ako tong manok kay papa katong abon. Dili lagi ko, wala yung kwarta sayon. Sige na, barok. Mahal biya kay to. Pila gani palit sa yung papa to? 5,000, ginansyado kag 4. Tama ba? Ginansyado ko 4? Tama kay barok, dili di ka kabalong mag plus minus. Kay Baloy, ako'y pinaka-bright sa eskwela na mo sa una. Bisag sa English, barok. Oo, don't miss sayon. Kita nimo? Pandamay, bright yun ay ka, barok. Sa science, kabalo ka. Oo, ako gani pinaka-bright no. Unsa may sunod sa Mercury? 7-Eleven sayon. Oh. Pandamay, bright yun ay ka, barok. Pero sa mat, dili nakakatubag. Sus, maanay pinaka-paborito na ko sayon. Na dili na yun kakatubag sa kuha, barok. Makatubag na ko sayon. Bisan nun sa pa yung pangutana. Abo kay barok, bisag bisik ka pangutana, dili ka katubag. Unyag makatubag ko sayon. Ako atong manok sa yung papa. Uy, muha na tong manok sa akong papa kung makatubag ka. O sige, unsa may pangutana? Kung dili ka katubag, ako'y tagaig 1,000. Sige, deal ko diha. Pero ambi daan ang 1,000. Krista po kayo kay. Maayo man yung makasiguro ko, barok. Eh, dilin ka kasaligan og nawong. Yatag lagi na ako sa imo. Unsa may pangutana? Ambi sa laging kwarta. Unya ang manok. Kuhaan po nimo. Ihatag man jud na ako to kung matubag nimo ang akong pangutana. Unsaan man ako pagtubag? Wala man kay pangutana. Mauga ni barok, ambi na lang 1,000 para mangutanan ako. Naraw, pangutana na. Kini. Ang akong pangutana, barok, nakoy 30, unya nakakita kog tag 18 nga burger ni palit kog isa. Unya pila man ang sukli nga akong madawat. Naa kay 30. Unya nakakita kag tag 18 na burger. Lipalit kag isa. Pila na lang ang imuhang sukli. Sakto, pila na lang akong sukli. 30 minus 18, 12. Ah! Wah, pataka! Say pataka. Tawa bitaw. Nabariti mo ka 30. Siyempre mo bayad kog 20. Di ang sukli, dos na lang. Ih, Agtos ako, barok, magpariban kaming mama. pandamay.